Sa lungsod sa Tuburan o sa kapasilidad ang dugay nang nagpaabot sa pagtagal. Tuburan District Hospital nga ubos sa panggamhanan sa probinsya. Sa among pagsuroy, atong nakita ang ward nga wala mahuman. Ang renovation nahuno. Matud pa, tungod sa kakulangan sa pundo. Apan, lahi ang dagan sa laing pasilidad sa samang lungsod. Kini ang Rural Health Unit sa Tuburan. Ilawom sa Local Government Unit. Limpyo ang palibot, limpyo ang sulod. Adunay pharmacy nga kumpleto sa tambal. Adunay X-ray room, kumpleto ang gamit. Kini ilawom sa liderato ni Mayor Aljon Diamante. Og kung itandi nimo, layo ra gyud ang kahimtang sa District Hospital nga sakop sa probinsya. Kini ang usa nagkinahanglan pa og dakong aksyon. Ang usa buhing ebidensya nga kung buot-buhaton mahimo. Og kami magpadayon sa pagpangita sa tinuod.